Weakness man ako ah. Part sa to relasyon ba? Lahi ra jud sa ako nga kung ikaw akong naila, sa imo ra man day ko mahig. Tamis kay no, murag kita ba? Kasi sa akong uyab oy. Kaya niya oy, di man siguro tumudayon. Aha naman tutuhan na oy. Wa may na masayro diri abay. Malangay ko aning style ba? Agay! Oo, oh, na kayo. Dagano na lang siguro na ko di ay. Uyag dagan ay. Aha. Hahay, kalangayan na lang jod. Dili lagi tumabot ron. Mulakaw na jud ko. Yan na. Nganong dugay man kayo ka? Wala magugoy kasakyan. Unsa man na imong gidala? Pagkaon para sa imuha. Nagdala-dala pa ka. Alang-alang, palangga man ti ka. Sus ka jaming, lingkod na diri ah. Asa man kagikag kwarta pagpalit ana? Ay sus, ay napangutana di ah. Asa ba? Agay. Agay bitaw nang naong nimo ron. Asa ba? Ay napangutana gud. Ang importante gipalitan ti ka. Basig kinawat na ha. Kaning naong nga mangawat. To, let's go. Kalasgaw bitaw nang naong nimo ron. Ay nakasukol dira ah. Imo malagi ng gabrihan. Ay nagreklamo dira ah. Ang importante hungitan ti ka. Di man ko pungkol. Ay so sweetness man ako ah. Part sa to relasyon ba? Lahi ra jud sa ako nga kung ikaw ang naila, sa imo ra man day ko mahigugma. Lahi ra jud sa ako nga kung ikaw ang naila, wala ko kasabot gusto na. Tamis kay no, murag kita ba? Kasi sa akong uyab oy. Anak man na nagana day nimo gipalit no. Para di ka gutumon ba? Wala man lagi ka nagkaon. Di ko, kinahanglan ako gungit. Dili man ko mabusog kung dili ka muhungit oy. Eh, sure ka? Piyong sa. Sige, mupiyong ko ha. Ulig balay panghugas og plato. Tito ba?